we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag, Southern Mindanao ug Caraga Region. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Atod namo ang mga importanteng balitang lokal sa Northern ug Western Mindanao. Kini ang pinakahalapad nga pagbalita gikan sa South Central Mindanao. Aniya na mga unang balita. Katorse ka classroom sa Malita Central Elementary School sa Davao Occidental nasunog. Sa video nga kuha sa mga residente, makita ang dakong kalayo nga milamoy sa mga classroom sulod sa Malita Central Elementary School sa Davao Occidental. Paspas ang pagkanit sa kalayo kay kusog sab matud pa ang hangin ni adtong tungura. Sa inisyal nga mga tala sa BFP Malita, ana sa siyam ka classroom ang naabo samtang 5 ang partially damaged. Padayon pa ang investigasyon sa BFP kalabot sa hinungdan sa maong sunog. Nagpaygay na matud pa og meeting kaganihang o kagahapon sa buntag ang mga opisyales sa DepEd Davao Occidental Division, tali school officials ug mga teachers sa mga pamaagi aron nga dili mabalda ang pagtuon sa mga pupil layo sa dunay mga naabo nga classroom. Libuan nga mga deboto ang midagsa para sa traslasyon sa itom nga Nazareno sa Cagayan de Oro City. Kapin 17,000 ka deboto ang misalmot sa traslasyon. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Sayo pa lang sa buntag, puno na sa mga deboto ang sulod ug gawas sa St. Augustine Cathedral Church sa Cagayan de Oro City nga buot mosalmot sa traslasyon sa itom nga Nazareno. Pinaagi sa usa ka misa nga gipanguluhan ni Reverend Father Jose Pulgo. Gisugdan ang kasaulugan sa traslasyon sa imahen sa itom nga Nazareno palibot sa syudad. Viva Jesus Nazareno! Viva! Viva Jesus Nazareno! Viva Jesus Nazareno! Pasado alas 5 sa buntag, dihang miarangkada ang andas sa itom nga Nazareno nga giduyugan sab sa libuan ka mga deboto nga gikan pa sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao. Viva! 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 Si Regina Reyes nga gikan pa sa Bukidnon, 7 ka tuig na kuno nga deboto sa itom nga Nazareno. Gigahinan gyud kuno niya og panahon ang traslasyon, taliwala pa nga adlaw sa trabaho tungod sa iyang debosyon sa itom nga Nazareno. Nakita man ako nga kanang nagyoy kanang milagro. Kaloy sa Diyos Ginoo. Kaloy kanang maski unsa kalisod nagya po'y kasulbaran ng tanan. Salig lang gyud. Kaloy sa Ginoo kay gihatag gid ni Jesus Nazareno ang akong gipangayo sa iyaha. 2,000 ka mga uniform ug non-uniform personnel ang nagbantay sa ruta nga agihan sa traslasyon ug sa mga deboto. Bantay sarado sab sa kapulisan, kasundaluhan, kabomberuhan ug mga volunteer groups ang andas nga gisakyan sa imahen sa itom nga Nazareno. Pinaagi sa usa ka human barricade. Apan bisan pa man nga gibawal ang paglabay og panyo sa mga ihos, samtang nagdagan ang andas, doon na gihapoy pipila ka mga misuway sa paglabay. Human ang sobra 2 ka oras nga traslasyon, nabalik na ang imahen sa itom nga Nazareno sa simbahan niini sa Nazareno Parish. Sumala sa Cagayan de Oro City Police, miabot sa kapin 17,000 ka mga deboto ang miduyog sa maong kalihukan. Super kung makita nato wala ikulian kung nagian sa kadalanan, hapsay atong pagparagan sa translasyon. Ang pagsabot po nila. Katong ginabawal tanan, ito lang po itong kamanon, para mumuli sa kayuhan sa karaghanan. Kini na ang ikaduhang traslasyon nga gipaygayon dinhi sa Cagayan de Oro City. Human ang halos 3 ka tuig nga pag-postpone niini gumikan sa pandemya sa COVID-19. Ug taliwala pa man sa mga hulga sa seguridad nga nadawat, paghuman sa pagbusikad sa bomba sulod si MSU Gymnasium, wala gihapon nagpatarog ang libuan ka mga deboto nga misalmot sa maong kalihukan. Sumala sa simbahang Katoliko nga usa lang ang mensahe nga gustong ipaabot aning libuan ka mga deboto nga misalmot sa kalihukan sa itom nga Nazareno aron ipakita ang ilang hugot nga pagtuo sa milagrong dala sa itom nga Nazareno.
Sa kinatibukan, nahimong malinawon ang pagsaulog sa traslasyon sa itom nga Nazareno sa syudad, hangyo sa kapulisan sa mga gusto pa nga moapas og simba, nga likayan ang pagdala og mga dagkong bag ug pagsuot og kalo ug jacket, lauman sab kuno ang istriktong pag-check sa mga musulod sa simbahan. Magpadayon ang matag oras nga misa sa simbahan, taman alas 8 sa gabi alang sa mga deboto nga buot moapas og simba. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa At Home with GMA Regional TV. Nagkatapok sab ang mga deboto sa itom nga Nazareno sa mga kalsada sa Kidapawan City alang sa traslasyon sa itom nga Nazareno. Gatusan ka mga deboto gikan sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao ang misalmot sa traslasyon sa itom nga Nazareno sa mga kalsada sa Kidapawan City. Ana sa 11 ka mga replika sa itom nga Nazareno ang giparada sa mga nagunang kalsada sa syudad. Milungtad ug halos usa ka oras ang palibot sa mga imahen gikan sa cathedral ug pabalik sa simbahan. Nang hatag sab ang ubang mga deboto ug mga panyo nga dunay hulagway sa itom nga Nazareno. Duna say mga deboto nga naghulat lang sa kilid sa kalsada sa pag-agi sa mga imahen aron ipakita ang ilang debosyon sa itom nga Nazareno. Sa pagsaulog sa adlaw sa itom nga Nazareno, pipila ka mga deboto sa Samal Island midayo sa usa ka inland resort sa isla nga dunay imahen sa itom nga Nazareno. Ani ang report? Imbes nga mobiyahe pa sa Quiapo aron mosalmot sa traslasyon sa itom nga Nazareno, dinhina sa usa ka inland resort sa Purok 5 Sitio Kabadyangan, Barangay Mambago ay sa Samal Island bibisita ang magtiay nga sila Earl o Granalin aron magampo. Tungod sa maong resort, dunay dakong imahen sa itom nga Nazareno nga ginadayo sa mga deboto. Sir, mao mo nagapahatag og kanang buwina sa mga sir. Mang mo naga-wish me diri sir nga kanang maswertihan gani me. Dako usab ang pagpasalamat ni Renalyn tungod kay gitubag matod pa sa puong Nazareno ang iyang pag-ampo. Gihatag niya nga matagaan mi kano baby nga buutan nga tarong nga panimuyo o tarong nga trabaho. Gawas ni ini, mahimo sab kalaagan ang maong lugar. Sa mga gusto mag-relax, aduna sila ay jacuzzi. Picture perfect sab ang ilang view. Kasagaran jud na ay mga anhi diri para mag-pray, para sila mga wish guro nila. Sumana sa tag-iya sa maong inland resort, siya mismo ang nag-ukit sa maong imahen sa itom nga Nazareno, sulod lang sa usa ka semana. Lapas usa ka dekada na sila nga deboto sa itom nga Nazareno. Dako matod pa ang iyang pagpasalamat sa puong Nazareno, human hatagan og ikaduhang kinabuhi ang iyang anak, nga kani adunay sakit sa kasing-kasing. Number 1 na ng tabang niya sa kong anak. Ug sa tanan problema na niagi sa mo sa kong pamilya, sagikan sa naglisod pa mi hantod sa niangat ko karon, amo nang nauna-una anak ko na magtindog ko isa ka resort na ipangalan ako kay Black Nazarin. Busa nahimo na siyang deboto sa puong Nazareno. Wala ko gisaligan nga ginapangay og tabang si Nazareno lang gyud. So sa dako sa tabang niya sa kuha nga wala ko gipangayo sa iyang tabang na wala gyud niya gihatag. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa At Home with GMA Regional TV. Usa ka lalaki nga giingong hubog ang nakaangkunog sa Madpinusilan, human gisulayan pagkuha matud pa niini ang pusil sa usa ka pulis sa Alamada, Cotabato. Nakaangkunog sa Madpinusilan sa tiyan ang 39 anyos nga lalaki nga giilang si alias Dondon. Kinsa giingong lango sa ilimnong makahubog, human nga gisulayan niini og ilog ang pusil sa pulis nga nailang si Police Staff Sergeant Muammar Hussein Guro sa Purok 3, Barangay Bao, Alamada, Cotabato. Sa investigasyon sa otoridad, nag-roving matud pa sa lugar ang pulis, dihang miabot ang lalaki ug gisulayan pagkuha ang pusil niini. Dihang nabantayan sa pulis, aksidente matud pa niining napusilan ang tiyan sa lalaki. Gilayong gidala sa usa ka ospital sa Libungan, Cotabato ang lalaki kinsa natapsingan sa tiyan ug nagpaayo na. Posibleng mag-atubang og kasong paglapas sa Article 151 ug 155 sa Revised Penal Code ang maong lalaki. Usa ka delivery rider sa usa ka water refilling station ang patay human gipusil sa Isabela City. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Nakabsan sa iyang kinabuhi ang 48 anyos nga usa ka delivery rider nga si Eliazar Salvador kinsa residente sa Barangay Menzi, Isabela City, human kini gipusil sa Barangay Market Site sa susamang syudad Domingo sa hapon. Sumala pa, nag-deliver og tubig ang biktima sa lugar dihang adunay riding in tandem suspects nga kalit lang gipaarakan ng biktima. Ang suspect
Nailhang nakauban day sa biktima sa trabaho sa water refilling station. Dugang niini, aduna na kunoy daang panagbangi ang duha ka partido. Ang may-ari ng water refilling station is uncle po ng gunman. Noong December po, nagkaroon po ito ng diskusyon, then nauwi sa suntukan na napatulog po ng victim itong kuwan sa suntukan itong suspect. Sabi ma'am, itong kesyo pamangkin siya ng may-ari, parang ino-overpower niya po lahat ng trabahante doon, ma'am. Gusto niya siya parang siga-siga. Pinaagi sa hot pursuit operation, nadakpan sa Lamitan City ang sospek nga nailhang si Aisha Tato Abdul Nasser, 26 anyos. Apan padayong ginapangita ang kauban niini kinsa dili ginapanganlan sa sospek hangtod karon. Ipaubos na sa inquest proceeding ang sospek lakip paraffin test. Kasong murder ang ipasaka batok kaniya. Kini ang unang kaso sa pagpamusil sa Isabela City, Basilan. Apan gipasalig sa kapulisan sa mga residente nga walay angay ikabalaka tungod isolated case ang maong insidente. Ako si Krisa Dapitan para sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, maayo ang dagan sa panahon sa halos tibuok Mindanao karong adlaw. Apan bisan na niini, posible gyapon ang light to moderate rains sa pipila ka lugar ilabi na unyang hapon base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Sumala sa pag-asa, ulan nga hatod sa easterlies o di bakaha localized thunderstorms ang posible karong adlaw sa Mindanao ug ubang parte sa nasod. Hanging amihan sab ang nakaapekto sa northern ug central Luzon. Mga plastik nga basura halos malukop ang parte sa Bosnian River. Dili maayong epekto sa panglawas sa mga residente gikabalak-an. Halapad nga plastik nga basura ang musugat sa mga turista nga anaa sa Drina River kung mobisita ka sa Bosnian Easter Town nga Visegrad. Halos malukop sa basura ang sapa, ilabi na dihang gikural kini og floating trash aron dili maapektuhan ang Visegrad Hydropower Plant. Sumala sa Dejan Fortula usa ka environmental group nga Eco Center Visegrad nga naa sa 5,000 cubic meters ang maong basura gikan sa nagkalain-laing plastics. Miangal na sab ang mga empleyado sa mga hotel ug restaurants tungod apektado ang tourism industry. Gikabalak-an sab ang epekto niini sa panglawas sa katawhan ug ekonomiya sa lugar. Ang Drina River ang padulong sa Montenegro, Serbia ug Bosnia. Sumala pa nga ang mga basura ang motimbaya sa mga bisita nga mosulod sa nasod. Upat patay human nagkarambola ang kapin 50 kasakyanan sa main highway sa Russia. Makita sa aerial video gikan sa emergency helicopter ang grabing danyo sa karambola sa kapin 50 kasakyanan sa main highway sa Russia. Gawa sa mga nangaguba ang sakyanan, makita sab ang mga rescuer nga gitabangan ang mga naangol. Sumala sa head sa Novgorod region nga anaa sa upat ka tawo ang patay lakip niini ang usa ka bata sa nagkarambolang sakyanan niadtong Lunes. Sumala pa nga kapin 50 kasakyanan ang nadanyo sa karambola sa M11 Federal Highway nga nagkonekta sa Veliki Novgorod ug Moscow. Sumala sa Ministry of Emergency sa Russia nga naa sa kapin 20 ka tawo ang samdan sa maong aksidente. Patay ang upat ka magparyente diyang natagak ang ilang sakyanan sa usa ka pangpang sa Siayan, Zamboanga del Norte. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Nakuhaan og video sa usa ka netizen ang pagkatagak sa usa ka sakyanan sa Barangay Gunyan, Siayan, Zamboanga del Norte, Sabado sa buntag. Sa laing video sa lugar kung asa natagak ang sakyanan, makita ang mga biktima nga nagpasad na sa kasagbutan. Matud pa, nalagpot ang mga biktima sa kakusog sa impact atol sa pagkatagak sa sakyanan. Nasayrang magparyente ang mga biktima. Patay diha-diha dayon ang mga sakay nga sila si Vincent Tomong, 50 anyos, Criselda de la Peña, 40 anyos, ug Telita de la Peña Francisco, 70 anyos. Samtang nadala pa sa ospital ang driver niini nga si Ronilo de la Peña, 53 anyos, apan namatay gihapon. Nahulog sila sa shouldering sa may right side.
Then kato pag action og saka kay medyo elevated man gud tong sa right side. Kato na notice siguro sa driver ni kabig siya pa left, nibawi siya ba? Pagbawi niya ma'am, diretso siya sa pangpang na gyud. Sa pagsubay sa kapulisan, gibana-bana ang anaa sa 100 meters ang gilawmon sa pangpang kung asa natagak ang mga biktima. Pauli na unta sila sa Dumingag, Zamboanga del Sur, dihang nahitabo ang aksidente. Gihaya na ang magparyente sa balay sa usa sa mga biktima sa Purok 1 Upper Landing, Dumingag, Zamboanga del Sur. Mipaabot sab og hinabang ang lokal nga kagamhanan. Pahimangno sa kapulisan, They must check the brakes, yung blow baguettes natin. Kung mahimo pa, doble ingat. ako si Krisa Dapitan para sa At Home with GMA Regional TV. Duha ka motorrider sa Davao City ang patay sa managlahing disgrasya sa truck ni adtong Sabado. Samtang gibutyag sa Traffic Enforcement Unit nga misaka ang ihap sa aksidente sa kadalanan sa Dakbayan niadtong 2023 itandi sa 2022. Ano ang report ni Jandy Esteban? Patay diha-diha dayon ang 23 anyos nga si Arnie Almanoche. Human malatayan og trailer truck sa kilometer 11 Carlos P. Garcia Highway, Davao City, Sabado sa buntag, Enero 6. Sumala sa investigasyon sa kapulisan, nagmaneho ang biktima sa iyahang motor padulong norte apan pag-abot sa nasangpit nga lugar, naigo ang walang bahin sa iyahang motor sa tuong bahin sa gisundang trailer truck nga nagsubay sab sa susamang direksyon. Rason nga nawad-an kini og kontrol. Nadiretso ang biktima og nabangga sa laing sakyanan sa Picas Lane ug nalabay tungod sa kakusog sa impact. Dayong nalatayan sa trailer truck nga gimanihuan ni Juliven Perez. Anaa na sa kustodiya sa pulis ang driver sa truck. Laing disgrasya sa habang natala sa crossing Fausta, Davao Bukidnon Highway sa Kalinan, Davao City sa susamang adlaw. Patay ang biktima nga si Erwin Lawat, 47 anyos, human na bangga ang gimaniho ang motorsiklo sa truck nga gimanhiuan ni Armando Chongson, 45 anyos, dayong nakalso kini sa ligid sa truck. Ana-ana sa kustodiya sa kapulisan ang truck driver. Sa sunod-sunod nga aksidente sa kadalanan nga sagad gikalambigitan sa motor ug truck, pahimangno sa kapulisan. Then hinay-hinay lang yuta sa pagpadagan, ma'am. Kaya kung hinay ta sa pagpadagan, layo ta sa disgrasya. Kung madisgrasya man pud ta, dili ingon anak ka impact ka mamatay ang driver. So, kanunay nato irespeto ang speed limit diri sa ato ang siyudad sa Davao. Sa tala sa Traffic Enforcement Unit, misaka og 6% ang ihap sa vehicular accident sa syudad sa tuig 2023 itandi sa 2022. Sagad na itabo sa Carlos P. Garcia Highway, gisundan sa MacArthur Highway. Number one main reason based on the statistic natin is human error. Sumunod yung vehicular defects at pumapangatlo lamang yung road defects. Doon sa human error, number one reason cause doon is yung inattentive ng driver. May nagsa-cellphone siya, hindi niya tinitingnan yung di siya attentive doon sa kalsada. Pahimangno sa buhatan ngadto sa mga motorista nga kanunayon ang pagtuman sa balaod trapiko aron malikay sa disgrasya. Unang-una, self-discipline. Sundin natin yung batas trapiko. Pag nagmamaneho ka, hands on your wheel. Sundin mo lang yung batas trapiko. Respetuhin lang natin mga nagpapatupad nito. Mapamaliit man ang traffic enforcer yan o kapulisan man. Sundin natin. And respeto lang natin yung mga other vehicles and other drivers na nasa paligid natin o nakakasabay natin sa kalsada. Sa Enero 11, hingpit na sab ipatuman ang bagong speed limit sa syudad sa tumong nga malikayan ang disgrasya sa kadalanan. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa At Home with GMA Regional TV. Kapin 40 ka magbanay sa usa ka barangay sa Libak, Sultan Kudarat ang apektado dihang gibutangan matud pa og hilo ang tinubdan sa ilang tubig mainom. Aniya ang balitang barangay ni Just Tony Humamil. Gilayong giabisuhan ang pipila ka mga residente sa Barangay Basak sa Libak, Sultan Kudarat nga dili una gamito ng tubig sa gripo. Kinihuman nga posibleng kontaminado og hilo ang tinubdan sa tubig sa lugar nga mao ang tubod nga naa nahimutang sa Purok Sidlakan, Sitio Upper Sukong sa maong barangay niadtong January 5 sa gabii. Sa hulagway nga gipost sa barangay kapitan sa lugar, nahimong puti ang tubig. Sa pagpanubay sa barangay, aduna kuno'y gibutang sa tinubdan sa tubig nga gidudahan nilang hilo. Maay na lang daw kuno kay gilayon nilang nabantayan. Apre sa tubig, baho siya, unya kulay puti. So naalarma dayon tong tao. Mo tong gi-report din. Bali ang apektado sina ang upper Sukong ug lower Sukong. Sumala sa pipila ka mga residente,
Doon na kuno sila nakita ang usa ka lalaki nga gikan sa maong lugar. Una na diskubrihan ang pagkolor puti sa tubig sa tubod. Gipanubay na sab matud pa sa Municipal Health Inspector ang maong hitabo. Nakatakda nga dalahon ang nakuhang water sample gikan sa tubod aron mahibaw-an kung unsa nga klase nga chemical ang matud pa gibutang. Ang ilang initial sir gibutangan gyud og kuan kanang hilo ang tubig, gibutangan og hilo pero wala pa nabala og unsa nga klase hilo. Kaya tungod under kuan pa siya og sample. Sa karon gisaradan una sa barangay ang maong tinubdan sa tubig. Nagbutang na sab sila og karatula sa lugar. Tungod sa hitabo, anaa sa kapin 40 ka magbanay sa lugar ang giingong apektado. Hinuon doon na pa man daw laing kakuhaan og tubig mainom ang mga residente sa lugar apan mokabat sa 2 hangtod sa 5 ka kilometro ang gilayon niini sa ilang lugar. Busa adlong Lunes, nagpahigayon og water rationing ang Lebac LGU ug ang barangay ngadto sa mga apektado. Nakatakda sab nga magpahigayon og dugang water rationing ang sangguniang bayan sa Lebac sa adlong Miyerkules. Padayon pang investigasyon sa otoridad kalabot sa hitabo. Ako si Jess Tony Humamil para sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Buot tutukan sa Bureau of Jail Management and Penology Region 9 ang problema sa congestion sa mga person deprived of liberty sa Zamboanga City Jail. Kinihuman nga miabot na sa kapin 2,000 ka PDL ang anaa sa sulod sa pasilidad nga dunay kapasidad lang nga 200. Ano ang report ni Efren Mabak? Gibutiyag sa Bureau of Jail Management and Penology Region 9 nga tutukan karon sa ahensya ang pagsulbad sa problema sa congestion sa mga person deprived of liberty kon PDL sa Zamboanga City Jail. Kinihuman nga anaa sa 2,057 ka mga PDL ang anaa sulod sa pasilidad nga duna lang kapasidad nga 214. Hinuon duna nay ginatukod nga bagong pasilidad sa Barangay Talisayan nga gilaraw nga mahimong kabalhinan sa ubang PDL sa City Jail. Sumala sa LGU, ginatukod na ang perimeter fence niini o gigahinan og 120 million pesos nga budget. So, yan po na kami grande budget para hopefully this year 2024 pwede kita man transfer. Ara supplemental budget yamon ara March pwede kami kita el sewerage system. Gawas sa bagong pasilidad, tutukan sab sa BJMP 9 ang paralegal support services aron mapadali ang paglihok sa mga kaso sa mga PDL, ilabi na ang paghatag og parol. Kanunay sab matud pa sila nga magpahigayon og alternative learning system, lakip livelihood program aron mamahimong andam ang mga PDL kung ugali makagawas na sila sa pasilidad. Yung ating reintegration, yung kanilang pagbalik sa kanilang mga pamilya at komunidad. No, dapat maihahanda namin sila ng tama. Ibig sabihin, kung kailangan mag-aral, meron tayong alternative learning system. Inahanda po din namin yung mga female PDL natin na ma-train sila, ma-develop yung skill nila para sa paglaya nila is magamit nila ito. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa At Home with GMA Regional TV. Nakatakda ng sugdan ang outpatient department building sa public hospital sa Jensan sa gilaraw nga pagpalambo pa sa healthcare services sa Dakbayan. Nagpahigayon na o groundbreaking ceremony ang LGU Jensan sa outpatient department building nga ipatindog sa public hospital sa Jensan nga mao ang Dr. George P. Luyeka Hospital. Doon na matud pa kini inisyal nga 40 million pesos nga pondo. Karong tuiga matud pa nakatakdang sugdan ang konstruksyon niini. Tinguha sa LGU nga mas mamahimong komportable ang mga manginahanglan og medikal nga atensyon. Gani daghan matud pa ang improvement ang pagabuhaton sa maong ospital aron masiguro nga accessible og available ang healthcare services sa Dakbayan. Usa ka dakong sawa ang napalgan sa Daplin sa Suba sa usa ka barangay sa Zamboanga City. Gituuhang gikan sa bukid ang maong sawa ug naanod sa tubig sa usa ka suba sa Dakbayan. Gila yung gidakop sa mga residente ang usa ka dakong sawa nga napalgan Daplin sa Suba sa Cabato Road, Barangay Tetuan, Zamboanga City. Gila yung sab kining gidala sa mismong barangay. Matod sa barangay council, ang maong sawa mitimbang og 10 kilos o ana sa 7 feet ang gitas-on. Gituuhan nga ang maong sawa posibleng nagikan sa bukirong bahin sa Dakbayan nga naanod sa tubig sa Suba. Hinuon walay naangol nga residente atol sa pagdakop sa maong sawa. Gilayon sab kining gi-turn over sa mga personahe sa DENR sa Zamboanga City alang sa saktong pag-atiman. Gidaig sab sa maong barangay ang mga midakop sa maong mananap sanglit wala kini gipasakitan. I really wanted residents
nearby the river to always be vigilant. Niragayod, kosta sa ni items, panlutaw, and call the barangay right away for our proper disposition. Mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Mamahimo ninyo kinig makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisitaha ang among official YouTube channel ug i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Daghang salamat sa atong mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamo ug sa atong mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Kami sa At Home with GMA Regional TV, tibuok puwersa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.